Maayong buntag mga mi. So, pag-oraming mata kay wala ko'y work today pero I'm excited ba kay mag-adto mi sa school sa akong anak. I mean, dili pa siya sure gyud. Dili pa siya 100% nga dito siya mag-school kay today interview pa man niya. So, mag-adto pa mi para interviewon siya kung capable na jud siya mo adto mag-kinder kay ang iyang edad ra ba kay 4 something pa siya. So supposedly dapat mag 5 years old ang bata para mag-kinder. Pero hopefully if itugot sa Ginoo mag-kinder na siya. Excited ko guys, at the same time kulba. Inana jud siguro ang inahan no, kulbaan ka pag isa na nimo imuhang anak sa school kay syempre siya ra dito wala mo sa imuhang partner pero ato ara gyud itugyan sa Ginoo ang tanan. So mao ra to, excited ka bitaw ko ug karon wala ko ni duty kay syempre mag-prepare pa. Mao ra to ang update na to sa ato ang adlaw.